Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kalagad sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyo. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 29 na. Buwan karon mahigala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sugtanan karong butaga mga higala. Tropical depression nga si Jacinto nakagawas nas Pilipinas, kagabi og tuwa na paingon sa Vietnam. Straight to the point. Ida mga higala, mataga higayon, matag adlaw naman lanta nga kini ang pahinumduman ining uwan. Matag adlaw na gitang pahinumduman mahigala ining uwan. Mao nga kung makahinumdum tang mag-uwan, mahinumdum kita sa flood control projects. O karong bag-uhay lang mahigala di ay laing riprap sa Mandawi City nga nahugno sad mga sukit dig paminaw. Straight to the point. Naunsa naman ning kalakiha, no? Lahi tong sa Butuanon River Indeken nga nahugno, lahi po ning spaknaan, hugno sad. Ginoo ko na unsan man taon ning Mandawi. Straight to the point. Butuanon River tong park gihapon tong park gihapon spaknaan, oh? Ato ni tagad pagtagad mahigala pero duha ning nahugno dai. Grabe ha no? Og ang Mandawi mahigala dunay mga 3 billion ka mga pundo mga higala sa flood control project. Hinaot unta mga sukit dig paminaw nga matarong ni pag-implementar ang mga projects nato alang tungod og alang sa katawhan. Straight to the point. Amo na kung giingon nga kinini ang importante mahigala nga ang pag-implementar ba nga klaro-klaro gyud ta. Taas kayo ang flood control project sa Butuanon River. Nilatas na sa pipila ka mga barangays ang unang nahugno mahigala dito sa may kasuntingan. Unya lain po ni mahigalang latest nga nahugno sa may Paknaan. Straight to the point. Unsa naman ning kalakiha in town? Kinsa may mga contractors ni ini. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kaigalaan ato sa nga tagad pagtagad ang tanang suspects sa pagpatay sa usa ka trabahante sa Manukan sa may Pungol Sibugay nadakpan na sa mga sakop sa Malubog Police Station. Straight to the point. Ang uwahing nadakpan kagahapon mao ang giisip nga prime suspect sa maong krimen. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pagkahugno sa laing porsyon sa Butuanon River mahigala habig sa may Paknaan Mandawi gisusi na karon sa Department of Public Works and Highways. Sa initial nga assessment ang matod pa napundo og nakabugat nga tubig likod sa sheet piles mao'y nakahatag og pressure hinungdan sa pagkahugno sa maong istruktura. Straight to the point. Yung sama ning pagkatukura kay sa kontraktor ani unya do naman mga higalay inspector anis Department of Public Works and Highways. Di man na mahitabo og way inspector mga kigalaan. Unya ang ilang progress billing di man na mahimo nga i-release ang kwarta atol sa progress billing o di matarong og inspection day. Ila man ang tuktukon man na day kanang riprap tuktukon man na unsa man nimo maghungaw.
Ngano man nga mismo gani mahigalag dili man kinahanglan engineer makasabot man ka og nasakto ba na wa ba? Straight to the point. Ngano man ni ato ni hatagag pagtagad lubutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang tuo siguro ni mga kurakot nga ila mahigalang pahimuslan kini mga flood control projects. Anyway, di man makita sa mga tao indeken. Tuagod sa sapa kisa may moadto, to sa suba kisa pa may moadto. Labi na katong hilit-hilit nga sapa. So og mga bungkag murag walay mahitabo og dunay corruption mahigala nga gagmay kay kabilya dili kayo klaro. Nya karon inigbaha maklaro man ang epekto. Straight to the Kung point. dili malikayan nga mosusig kita na unsang itabuan ni. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Di apay lain mahigalang isyu sab sa Kapitolyo. Kay si Governor Pambari 4 ni question sa niaging administrasyon paggasto sa mas giuna pa nga paggasto og milyones pesos nga pondo alang sa hapitanan sa Sugbo. Straight to the point. Ato ning kuhaon ning dugang report sa mahigalang Inday RV Veloso ani. Unsa man ning kalakiha bi ko man og kanana ang sa Department of Tourism ni Inday RV. Ug Inday Ken, Department of Tourism ba nga national budget ni Kapitolyo day gamit ani? So dunay counterpart ang Kapitolyo nya mahal man kayo. Pila ka milyones ang counterpart nga nang giuna man ang pagtukod-tukod kunuhay hapitanan sa Sugbo. Hapitanan sa Sugbo mga higala. Unya ang ato mga hospitals pati mang problemaha kuwang og tambal giibanan ni Gwen Garcia kaniadto ang budget sa mga district hospitals. Nagkuwang og mga nurses, nagkuwang og mga doctors. Straight to the point. Kini karon gani nag-hire mahigala og mga additional nga mga 13 ka mga doctors to indeken nga gi-deploy na. Og dunay mga nurses nga na-deploy na sad mga kailangan additional ni ikapila man ni nga batch. Inana ang kuwang pag-evaluate mahigala sa mga head of hospitals. Pag-evaluate sa mga head of hospitals mo ni ang kuwang. So dunay first batch na na-hire karon another hiring aron maapila na pud mga higala ang kamutis in town nga dunay makamaan sa ato mga hospitals. Straight to the point. Di una mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia ang hapitanan sa Sugbo pagtukod og kanana ang infrastructure nga kunoy adto mamahuway ang mga turist. Ang mahuway bago ng mga turist ana nga biyahe man ang ilang gustos mga turista. Kasuway man sad ta nga turista ta as a local tourist man to taglaing lugar or baka kana mo ngadto taglaing nasod turista man ta ana. Di man ta kinahanglan hapit-hapiton. Or gituyo-tuyo ni kunuhay nga nagtukod-tukod og infrastructure kay aron nga duna dayon na mga higalay dunay makuha dihang ginagmay. Ginagmay o dinagko. 78 ka mga doctors tanan og 100 plus ka mga nurses na ang na-hire mahigala sa probinsya. Di ba kapag evaluate pilay kuwang 78 doctors. Pila naman kabuk ang na-hire. Kaya doon may first batch, second batch, no? Mo na ni na-hire karon nga mga kini so far naka-hire og 78 ka mga doctors, doon ay mga 100 plus ka mga nurses nga gipang deploy na ngadto mahigala sa kalungsuran nga naa ang mga district hospitals. Straight to the point. 158 ka mga nurses kay kuwang man. Pag-evaluate unsa may kuwang mo ni muna sus pagkadako ag kuwang. Pero giuna mahigala ni adtong kanhi gobernador ang hapitanan sa Sugbo paghimo kunuhay og infrastructure nga ngadto kunuhay kay aron nga mamahuway ang mga turista. Mahuway bago na tuwa naman sa hotel day. Kung ba tagwa magkasuway na nga kasuway man ta as local tourist kasuway sa ta nga nahimo tang foreign tourist mga kaigalaan kana mga tas gawas nasod. Bisay-bisay kita indayken ngadto tas gawas nasod mga turista man ta tong panahon na day. Unya na ngita day tag kanang government infrastructure nga kunuhay mupahipahuway ta. Wala ang mga turista mahigala pag ngadto na mong sa newsroom dito mi sa Hong Kong sa Macau oy alat paspas ta kay rumngita ta sa asaming mga talan-awon. Huway pahuway. Ano pahuway inigikan sa buntag. Biyahe ta sa may itong target long suruyon ron. Mo ni to suruyon, mo ni muna na. Ola biyahe, ala lakaw tamas ginawa pagkagabi uli sa hotel dito flat tog. Para asa man na kunuhay nga na ay kanana ang hapitanan sa Sugbo. Unsa man kunuhay na? Unsa may taon tos Gwen oy? Straight to the Atari point. pagtagad rumutaga manghigala sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay iyang giunang hapitanan sa Sugbo o tourist rest areas sa kalungsuran apan napasagdan
ang healthcare services sa katauhan. Straight to the Unay point. problema diha. Diha ra ang laay. Samtang sa pikas bahin, lain pong hisgutanan kay si ABC President sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, Konsihal Hasmin Daday Chan. Kining anak mahigalang Mayor Ahong Chan. Na isyu man sad mahigala kay si Mayor Ahong Chan, congressman. Ang iyang asawa si Cindy Chan, maoy mayor. Ang anak ABC President, si kinini ang Daday Chan. Pulos na gini mga higala ilang pamilya na gyud, no? Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu. Unya matod pa mga higala ni adto sa Europe, labihan ka lavish kayo ang lifestyle. Wa ba ka pasilad iniya dito, no? Ang kanani ang kining tindahan sa mga branded, O karon, matod pa may gala, giklaro sad makagilaan ni Hasmin Daday Chan, iyapon bang higalang giklaro kay nanggawas naman ng mga issues mahigala nga unsa man mura maglabis kayo. Og niklaro siya nga dili kuno pundo sa gobyerno ang iyang gigamit sa iyang pagsuroy-suroy didto sa Europe. Iyang giklaro mahigala nga kuno regalo na sa iyang bana sa diha nga nakasal na kuno sila giregaluhan siya nga musuroy-suroy sa Europe. Good morning nimo Jasmine, Jasmine Daday Chan, na-explain gyud ang unsang kalakiha kay lisod man kayo na kas gobyerno unya magasuroy-suroy ka dito nga sa mga mahalong mga lugar. Pero ni klaro po si Jasmine Daday Chan, nakana ko mga sanina og mga branded mga mahalon dili ba gyud kuno na sa Europe, ira gikumpra sa Shopee. Ala, explain gyud day. Naman mo sa gobyerno, Explicar gyud kay matod pa niya mahigala regalo na sa iyang bana, human sa lagi kasal nga giregaluhan siya mo suroy-suroy dito kuno sa Europe. Si Chan niluwat sa maong katinawan human gisaway ang iyang matod pa lavish nga style. Straight to the point. Nataring pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin ang Napolcom ni pagawas na or mo pagawas og resolusyon aron i-affirm ang status isip acting PNP Chief ni Lieutenant General Jose Melincio Nartates Jr. aron matagaan og full authority sa pagpangu sa PNP. Straight to the point. Doon na bayay kalainan ang authority, limited kayong authority kung OIC ka lang o ikaw may Chief PNP nga full-fledged Chief PNP ka. Kanon saon man niron nga di man pa muhawa story. So ang 4-star general nga naa siyang abaga 4 stars dili ikahatag og lain kay usara man gyud under the law sa PNP organization usara ang dunay 4 stars. Kay ang iyang ranggo lagi sa ako nagingon general upat ka stars na tanawang abaga mao nay iya mga higalang responsibility mo na insinya nga naa diya sa abaga. Ang lieutenant general nga mao may higala si General Jose Melincio Nartates nga mao karon ang acting PNP chief, siya mo da sa kaman sa PNP pero magtapan sila ni Tore lupig siya kay upat man ka stars ang Tore ang iya tulura. Kay ang Lieutenant General tulura man ka stars, ang Major General duha ka stars ug ang Brigadier General usa ka star nga naa sa imong abaga. So karon og magtapad si Tore ug si Nartates, siya mao higalay dunay kaman sa PNP pero tulura ka stars iya. O panalitan sungugan story day, pwede sa mingon nga masaludo ka nako. Pero karon mahigala nag-leave si Tore oy. Murag na nanghipos mga kagalaan, nag-leave og murag may TV sa gamay taon. Isa bagoy di mo TV ana mahigalang ang seremonyas manpod mahigala no kining matawag na to tanggal niya mga kaigalan si PNP Chief. May pa man si Kuya Cardo Dalisay kay gingan lang tanggol pero si Turi may gala gingan lang yung tanggal. He was unceremoniously terminated from office. Pag ingon mahigala bitawng i-impeach si Sara forthwith awa pagkasugod. Pag ingon po mahigala immediately ang term dito sa lower house immediately aksyonan ng impeachment wa mo aksyon mga congressmen bida ang immediately og forthwith wa magsilbi. Pero kini mahigalang orders Malacañang pag ingon gyud mahigala nga relieve ka immediately tanggal. Tanggal mahigala story na yon. Kay mao lagi na naman sa military o naman sa police god nga aspito mga sukit tig paminaw. Katali pagtagad robutagas tuman-uman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Niadtong suna, bag-o pa lang suna o
Wa pa gani usa ka buwan gikan sa suna day bida tanggal story. Sa State of the Nation address ni PBBM ang iyang gitirahan may galang flood control project pero si Bunuan ang sekretaris DPWH na apa, ha? Wa pa matanggal, ha? Nga grabing binilyon mahigalang na ay palpak o di man ganis Bunuan mo'y nangawat, ha? At the very least under sa doctrine of command responsibility iya gyud na og mga higalagwa sa mo resign pwede sang tanggalon ng napita oy. Medyo baga-baga sa Bunuan mga kaigsunan. Mga 545 billion ang kantidad sa kwarta. Mao ni mga higala ang iyang suna ni PBBM gitirahan niyang flood control project. Si Bunuan mahigala galingo-lingo lamang. Si Tory gidaig niya nitindog pa katawa-katawa pa kay nahimong champion sa boxing. Di dadi gyud matag-an ang panahon ang gidaig mahigala atol sa suna tuan natanggal na. Wa na ba? Ini guban pang maskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa